Ako si Glenn, ginaingon, mahal kay tika. Apan kay wa man gyud kay gusto nako. Sige. Hatagan ko na lang ikaw sa imong kagawasan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Nagaw din, mabdos norma. Uy, Og ang iyang uyab, wa na pakita. sulpayis kitong iyang uyab, boy. Igo ra din niya gipahimuslan si... Gipamudusan. Gipamudusan niya? Oh, gipahimuslan. Bida, oy. Wa pinimugaw. Mao na pag-aingnon nga gibaan gitaw siya nimo. Dako kay kagusto niya pan. Iya kang gibasted. Gaba na, di ba? Gaw. Ang gaba di magsaba. Ay, mahal gyapon ako sa Norma, gaw. Ang gyapon. Oo, hangtod karon mahal gyapon ako siya. Busa, magkikita ko niya, gaw. Kung iya akong sugton, magpakasal ko niya. Og ako'y mga mahan sa iyang gisabak. Oh, kau Glenn. Saan, yabag na? Ikaw mga mahan sa bata nga dili ikaw ang mitisok sa sabakan? Saan mo nalisod ng utok mo? Ha? Mahal lang na ako siya pa. Ug di ko makatugot nga mag-ul siya. Ay, bahala ka. Bahala ka sa buhay mo. O kung magkauyab mo o makasal mo, ayaw gid sa dada sa ato ha. Ayaw gid sa itong panimay. Pangita mo ba ang kasakaan? Kabangan ba? Ayaw gid sa dada niya. Kay dili ko gusto, di ko masugot. Pagkauwaw lang mo da. Pagkauwaw lang ng animal. Pagkauwaw kabala ka. kabala ka pa. Okay ra. Kung sugton ko rong gabi ni Norma, pakaslan dayon ako siya. Mintas di pa dako iyang tiyan. Og mangita kog bahay pa nga among kabangan. Ka-in Love ang Salamat kay dayang gisugot dayon ko nimo, day Norma. Mahal ta kay kaday. Basta pa ya, magpakasalta sa labing madali nga panahon, ha. O kung mataw na kining akong gisapak, panggaasiya sama-sama tuod ni mong anak, ha. O day, isaad ako na. Mahalon ko ang bata nga nasa imong tiyan, day. Kung matao na ni. Kung unsa kadako ang gugma ko nimo, mausad ang ipatagamtam ko nga pagmahal sa bata. Kung matao na kini, day. Mao ba? Ato kay assign sa inyong boss sa kumpanya nga bagong gitukod sa probinsya? Uday, ug dako nga akong sildo dito lagi. Ako may muda sa mga tao, day. Ako'y himuon niyang labaw. Sige. Kano sa mong kamular ka? Kuan day, sa sunod adlaw na day. Ug si Dudo nga atong anak, dinilang mo ha. Muduar ako dinhi kausa sa usa ka buwan. Inigduan ako dinhi day, kung bati dagmay day ha. Aron mo babdos din ka. Badiha, uy. Kadukay pa na, uy. Karon na dayon ko birahi o kadaghan. Luyaha ko dong sa dili ka pamular kas probinsya. Nakalay ko na siya nimo nakaliki. Unsa? Mao na nakaliki sa bukang liki. Si DC, nakaliki na ko. Oh, liki bukang liki. Nakagust... Madam. Mao ka na, Glenn. Nag-uulag akong anak na nasayod ka may asawa ka na di ay. Naku gusto ni mo si Daisy. Madam, kining
ikaw nalay pasabot niya, madam, nga di ko mutubay sa iyang gusto nga manguyab ko niya. Di ko gusto nga makasa sa among kaminyoon sa akong asawa, madam. Ugawas ba? Dakong sa Diyos ang pagpangabit. Inahadlang ko nga dili gusto nga magtanaw nga mag-uol ang akong anak. Masakiton siya kasing-kasing. Ug matod sa doktor, dili siya mahimo nga mag-uol kay kuyaw kun atakihon kini og mamatay. Uy, Busa ato ang akong anak. Hatagi siya sa gusto niyang mahitabo. Maluoy ka, Glenn. ano sa ibuot mong ipasabot, madam? Musugot lang ka nga magkarelasyon mi sa imong anak. Wa man ko'y gugma niya. Ugwa sa ko'y ugma nga ikahatag niya kay may pamilya man ko. Ato alang siya dong. Gusto ko nga makikita ka sa akong anak. Sige na dong, Glenn. Mao ka na, DDC. Aron himpit ko ni mga malimtan. Magpalayo na lang ko ining dapita. Ako nga ngiyon ang among labaw nga mubalik na lang ko dito sa Samoa. Dito na ko magpadistino. Aron sa ingon, di mo na ako makita og malimtan ako nimo. Maluoy ka, Glenn. Ayaw palayo ining dapita. Maluoy. Di na kinahanglan mo biya pagkandapita sa trabaho gawoy. Ang imong pag-abang din hining baya, kung mobiya ka, mangita lang kung laing baya nga kabangan. Ana na lang. Diligaw. Ay, lain. Mabdus ka? Og dili ako yaman? O, dong. Agoy! Natintal man ko. Oh, usa? Kalit man mito nga ang amahan ni Dodong. Buwag na siya siyang gika-live-in. Oh, Gusto ta siya nga kami ang magtipon, pero may bana naman kung umao ikaw. Apan, wa man gyud ko makabalibad. Uy, dihang kalit ko niyang giga ko so gidas ka trigi pahayang. Oh. Uy, pida, oy. Kana kay mihayang maga. Nagpasabot lang na. Nga dako pa ka gusto niya. ay da, uy. Busa ihatag ko ikaw. Ihatag na ko imong kagawasan. Mubalik ko sa probinsya, oy. Makikita ko sa babae nga mo ay matuod nga nagmahal. Salamat gabi balik ka, Glenn. Dili ko igsapayan nga, di ta makasal kay may asawa ka. Basta kay mahal ta ka. Gibati ko nga makat-on ako sa pagmahal nimo. Kay buutan ka. Og matuod nga nagmahal na ako. Sige, magtipon ta. Ikaw ang himuon ko nga inahan sa umaabot na akong mga anak. Ikaw... Disi. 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 Unsa? Mabdos ka na, Disi? Oo, dong. Bago lang ko nagpa-check up sa doktor. Mudagan na og 2 ka buwan ang bata ganiya sa kuntian. Karon nga may maabot na kong anak, diyan mo. Ikaw na kong unungan. Hangtod sa kong kamatayon. Ikaw na, Disi. Labihan akong lipaya dihang nataw ang akong anak. Ug ang akong asawa, mo nila akong naibawan nga makigtipo na sa lalaki nga mo'y amahan sa duha niya ka anak. Nalipay na lang ko nga nakakita ko og laing babae nga mo'y matuod jud nga nagmahal ako. Nalipay gigay ko.
Mao ko kasama ang kaagi ni Glenn, din hining tulumanon. What's the style? Nalipag yung kayo style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.